and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done to Nausab lang akong hunahuna, Madeline. Nausap? Tessa. Usapay po may pasabot nga nausap. Unsay nausap ha, Cesar? Unsang klasiha sa pagkausap? No shit. Don't tell me. Nga you have to change your hair, Cesar. Kay dili ko musugot. Not unless you have wished to die. Gusto ka bang mamatay, Cesar? Madeline. Oh, no, babe, sorry. I'm sorry. Wa na ko tuyo ang akong gilito. Nadalang ko sa kong gibati na kong kayubos karon nimo. You know how much I love you, di ba? O, dili ko magkahimo ni anak diya nimo, Cesar. Naibaw ka, cute. Dili bagid, Madeline. Hey. Nagduduha ka sa akong pagbati alang nimo. Wa. Apan sa ako, oh. No. Babe. Babe, tungod lang ka na sa nahitabo. You are in a state of shock. Bisan ako, na-shock sab ko sa akong nakita. Pero walang na ko ipahalata. I may look calm, but I'm not. I swear, I'm not. I'm shaking inside. Kaya wa pa ko sugad makakita og tao nga naghihikog sa akong atubangan. Wa maghikog si Mary. Nahug siya sa kadlok. Whatever. Cesar. Hey, babe, look at me. Mahal ko nimo. Diba? Buhato nimo ang tanan. Alang sa atong gugma, diba? Huwag mauna ni. Mauna kini ang atong higayon. Gawas na ta. Dili na bubabag si daddy sa atong gugma. So get over it. Madeline. No, ayaw paglingiw. Look at me. Remember? You? Me? Remember? Huh? Cesar, mahal kahit ka. Please, balik na ako. I love you so much. Madeline. Imo na ang mong yuta, Don Fausto. Finally! No man makusong bato din ni senyor. Busa, mato na ko. Ugo galing nang may laing kay pabuhat na ko. Anytime. Just call me. Niya, attorney, gamayng palipay sa paglihok mo sa mga papilis. Dagang salamat, ni senyor. Ito na ko. Pag ayo-ayo, attorney. Madeline, Dad. come here, iya. Dad. Nakakita ka? Dinhinagi ka na nga akong abogado. Legal nang nakapangan ka na ako ang yuta sa tiguang sipulo. And it's all because of Cesar. Natuman na niya ang imong gipabuhat niya, Dad. Ang among kagustuhan na usab ang gusto kong imong tumanod. What is it? Gusto na kong makasal kami duha. Iya. Dili ba nga sa'yo pa kayo? Bago pa lang namatay ang iyang asawa, unya mo puli ka dayon. And so? Gamayng delikadesa, iya. Really? Delikadeza, Daddy? Nabalita anak din eh? Oh, did you ever told me even once about delikadesa? Wala kay kumain ng Dad.
Litse, liwat ka yun ako. And I'm so proud. Liwat ka na ko sa kagahi ugo. But iya, you know, dili sa ingon nga dili ko musugot nga magkasal ka mo. Apan gusto kong hatagan o kahigayunan si Cesar. Nindot nga kahigayunan. Siya ang himuon kong head engineer ni mong project nga himuon na mo sa yuta nila ni Pulo. It's a big breakthrough sa iyang career. Og, Og, you will be just right there by his side sa iyang paglampos. Kung mamahimo niya siyang usak kasikat nga inhinyero. You will be proud. Mupakpag ka uban siyang kalampusan. Kung sa Itelio, human unya ni ining maong project, musikat na umayo si Cesar. Ug niyanang higayo na. Dili na kumupugong pa sa inyong mga plano. Masayran unya sa tanan nga magpakasal ka sa usa ka iladong inhinyero. Dili ka ba gusto ni ana? Dad. Tando na lang, anak. You know, Daddy knows best. Daddy. Engineer, may problema ta sa mga materialis. Pamabot na karon atong order ba? Unsa? Oh, gitawag na ba ang supplier? Kuman na, engineer. Pero matod pa nila nga madelayed ko no o pila ka adlaw. Shit. Karon pa? Hey, baby. May problema ba? Ah. Nothing that we cannot solve. May ikatabang ba ko? Kaya ra ni namo. May kaila kong laing supplier nga magkahatag dayon anytime nga magkinahanglan ko. Tawgi karon dayon kining maong numero. Tawgi kini rehis. Ingna ko kung unsay feedback. Engineer, excuse me. Stress ka na kayo sa Ngano niya ka? Gusto na ko matanaw sa progress sa department ko din yung result. It's almost done. Yes. Ipadali kini sa imong amahan hinungdan nga dili mahimo nga madili kini. Di mahimo nga malangal ang pag-abot sa ubang mga materialis. May gitarget kitang pizza ug buwan nga mahuman kini. Knowing Daddy. Yes. Babe, in 2 months' time, di ba nga mahuman naman mo? Buti pa sabot nga in less than a year, mahuman na kita maong result. And which means, mahimo na unya kitang magpakasal human ni ining maong project, di ba? Ha? Hey, gusto na ko mamahimo ni mong kapikas. I'm ready na. Oh, kadita. Kadita. Isinya si Reyes. Ako sa ulo. Shit. May nagipati na kong hangtod karon. Wa ka paghihapon malipot ka, Mary Cesar. Ngano? Don't tell me nga usa ka patay karon ang akong karibal. Oh, let's share how good. No, I'm not giving up. Stress lang siya karon. Apan man ini, I am going to gain your love back, my Cesar. Bikaw na ba siya? Igor, kaya po siya may kaulog tulo ka hungit, kuya. Pinugos pa. Mao ba? O sa imong plano na bayhana, kuya? Taod-taod na siya uban mo din sa imong pinianan. Ug sud na mga higayuna, huwag siya matingog. Huwag ganita masayod siyang kagikan ug sa iyang pangan.
Kaya usa ka pugay ng babayhana, ha? I don't think so. Pero makaluluoy kay iyang kahimtam kuya, no? Luoy tanaon ang pikas bahin siyang naong. Sunog. I mean, uwat ka na agis makasunog, di ba? Yeah. Can you do something about it? I mean, usa ka espesyalista ng bahina. Reconstructing tissues. Di ba usa ka challenge usab sa imong bahin ang iyang kaso? Kung mapabalik nimo ang iyang panagway sa kanhin ni itsura, mas musikat ka pa unya kuya. So why not do it? Not without her consent, Ellen. Then, doctor. Ambot pa ko nga, no? Pero, kipatigod ko kaluoy niya. Labi pa nga matod nimo. Nakuha niyang gisabak sa nitabo tingali niya. Ano ka naabot man siya dito napitan, no, kuya? Basay rin talaga na. Kung makasulti ta na siya. Why not try talking to her? Kumusta ka na? Pipilagabuhan ni kitang nag-uban din sa company may. Dinito na kagilahos. Umanti ka makaplagi dito ubos sa pangpang. Naglutang sa sapa. Ako rin si Dr. Harold Lee. May mo bang masayra ng imong pangan? Okay. Kung dili ka pa andam hangtod karon nga makigsulti, respetaran ko ka na. Just tell me when you're ready. Mary. Jane. Mary Jane? Abantaw ka lang kusugod karon sa pangan nga Jane.